Ari sa tang ahong. Kining iyang kalaki ba? Murag pati magyug kang pagkadirtihag agi dihas kung anong oy. Congressman mata ka, honorable gyud. Honorable ahong chan. Tuwa pa imong konsehal niya siyudad ni mo imong ni sakop sa Rupo Iring matay. Luod na yung kayo na inyong mga sinultian. Ayaw na ipagawas publiko. Nalimang kag iyang ipaimbestigar immediate order sa iyang mando ha. Akong pinisayon. Iyang mando nga sa diniliang pag-imbestigar kabahin atong AX nga nadawat o assistance to individual in crisis situation sa mga beneficiaries dito sa Olango Island. Dinalian hapon na kaningon. Hagbay pa to ni aking simana man to, ang hapit naman mahuman gani ang kuan ang unsa ni ang DSWD investigar kanang imuha dinalian nga parte ng pagkalangaya. Ang resulta kuno iyang ipost sa Facebook. Sa ato pa ang hukom ni atos Facebook iputang. Imom ni mga bata-bata kanang kapitan. Nganong ang kapitan po dihas barangay, tingali mo nagsugo ha, ako di ko sure kay wa man gi-mention dire sa mga tao nga og kapitan ba nagsugo basta giatangan sila sa gate atong mini Hopes Dome sa barangay dito sa Kuan, Santa Rosa. Ang pangutana lang anihong gisugo to or ingong kasabotan na mo kayo nagsabot ko. Hindi yung kumutuan ang ingong nagsabot doon ay kasabotan. Be, common sense lang. Sentido common ni mohong. Naagid ay tinuoran kasabotan, ha? Naadi nagsabot nga nagbagulbol ang uban. Naloko na. Pwede di ay nahong nga sa panahon nga ang imong mga tao mangulikta para kunuhay sa donasyon para anang bayanihan road concreting kay lapok kuno kay lagyanan di sa kabutuong lapok kuno may uwan lapok ra na bag-uwan tingalihong di sa gikumutuo nga ang ilang 5,000 nga nadawat sa karong panahon na pertig yung pagkakrisisa ipadonate ang 3,000 matay. Unya mo mando kag dinili ang investigasyon nga hapit na mahuman kanin di DSWD. Kung pangutana ni mohong klaruhon tani unsa magitinuod ani kay mura magnaanad mo diha anang pangkaltas anang mga hinabang gikas national government agencies unya inyong pangkuhaan. Kanong ingon ani man nga naanad ni ang mga tao mahadlok ninyo da kay kada election tagaan nag 1,100. Mao ba? Tagaan nag 1,000 botar na dayon ninyo. Tinuod ni ngutana lang ko. Imposible kanang imong pagka punag letter P nga. Punag prefix nga letter P na imong ngan murag maunag yon. Naloko na. Di magkakiyon na naon di mo. Di sa kumutuo nga kanang mga tao na kisi-kisi ni sugot na sa kasabutan. Kanaron nag-viral man si Father Rama nga mo nag-post atong murag sa na kuan ba nasagmuyo. Kay ang mga taong kalisod ug maikuhaan pag katunga ang ilang AX kay ipadonate patay hanggawa ning kalakihan niya mo ingon sabot ni donation to. Atong nakisi-kisi nga murag gigulat na hinoon sa kay wa gid siya muhatag. Nasuko na hinoon patay. Nasuko ko nung kapitan kay anong gipasunda pa ilang bahay. Unsa man gyud ning inyong kalaki diha? Inyong giilad ang mga tao bisag klaro kay nagmata. Inyong ingnon nga donation to. Nganong ipadonate man gyud ang supras katunga. Piti mahalas gasolina kay mostly diha sa Olango Island bisag pa ko kausar mo kana diha katong kami pang Sir Carlos Action Radio pa may na ay press con dito mong giadto kana bang competition sa mga bata dito may ana. Sus. Imong tan-awon ang hitsura diha sa maong isla. Murag siyam ni ka barangay. I don't know ha, di ko sure mo ba to. Pila ka barangay ni dili kay daghan. Pero daghang na moyo dito ang mananagat mo adto mo hiklin ka dito kay. Ari ta poyo kay sayon kay pagpanagat diri. Imong tan-awon kalisod sa kahimtang. Simbak nay panahon nga dunay mga weather disturbance, pirting gutumas mga mananagat diha kay wa man sad sila kuha kaning mga isda nga dadon respacer sa carbon, parte na gikas Olango Island. Unya karong naglisod may mahal kay gasolina,
I don't know, mga pampot, gasolina man yun na. Mahal kay bugas, mga palaliton, mahal kay pliti, mahal kayo. Paduniton, hinog supras ka nga, hinanggaw ginahongoy. Hinanggaw, laktod pagka-istorya, ay na lang may ilarang apel sa publiko. Ay na ipagawas, ug mohimo, ay na. Kanang order, immediate nga investigasyon. Naday, dinalian nga humana manhapit ang DSWD. Naloko na. Sir Ludwig Umiga, matod pa his kung magag-AX. Kindly verify po sa liluan kay nag-chat mi ako amigo, driver, operator dito. Wa po sa kadawat. Kuno? Kani sa driver, kung tricycle, o sa Tagalog pa tricycle, tricycle. SWD. Pero og sa kuan sa mga driver sa bus, PUJ, LTFRB gikan sa DOTR nga ilang mother agency, but ang problema ani kay hantod karon halos tanan man gyud sila boss. Why nakadawat? Gapon nagpagulbol to si Ma'am Ellen Maghanoy, ang Federation President sa Transport Cooperative, nga sige lang kunog atik nga naay na kantidad nga panghatag hantod karon wa man. At saka driver ug operator how about ang katong mga mekaniko, katong mga maintenance personnel sa ilang mga shop, away apel. Mao ba? Ay tanin na pula po ako. Ang ako lang gitan-aw aning taga-upon nga mga opisyal. Puros gid mo murag gid mo mga nakakaon gyud mga butitim bitokon yo. Dali ba murag astang mga tao makabasa. Dili man ila di tingaling gikan Sansar, gikan Cebu Daily News, makit-an nimo sa Facebook page nga mo ilang ikot diha padong sa ilang newspaper. Dili tingani ilad gyud sa mga taga newspaper kay gikan mas imong page hong official Facebook page. Pero ang mga tao mo naman inyong ilaron ay. Ako malikon may pagmoingon ka hong nga nasunog ang dagat sa secure basing napay motuon nimo. Ayan di gyud na mainginanggaw na imong asawa nga nagbibiko, imo man tawag og may bibiko. Utrosad. Nganong wa man siya mo imbestigar kasi siya may local government official, di man ikaw. Matay, ikaw mo mo pa imbestigar, ang imong asawa mo ay mayor. Matulpas mga taga-opon, hindi ni ako ha, matulpas taga-opon, bukat kayo nag-announce, hindi ay. Uyawa! Pawa! Ganun pa yung bukat. Palitin nyo gapas sa rumugaan. Ilan-ilan sa nang inyo, matay, bihag yun. Abe, karon totoo na, ako na yung suwayag balik o contact sa ining duha niya balik-balikan, tagin mo. Kaya di ay mapaga aning kalakin Tomas. Kini human nga ninyo siya mo tabang sa krisis basura. Si Jimbo Borgonia nakapaldo na ang tagya. Murag wa na ilami iyang kinabuhi. Kay ang iyahang siging dawat karon perti naging busoga kay pila man ka libo kada adlaw tamok na pila man ka libo kada adlaw ang madawat niya bayad sa tipping fee dito sa Lukinsan. Karong motubag lang sa mayor nga kanto bisig na mahaw pa pud or na importante kayo. So yan natog balik og contact or somebody from the other radio station nga nag-interview sa niya mo ni makatubag. Pero inigtaw-taon balikan ta ni Gisgot kay di apay malabuyok nga Naloko na. 3.3 billion ni Peter Calderon.